lechon na tika, lechon na tika, lami ka ayo, lami ka ayo. Lamia sa caterpillar, uy, dako kayo ba? Mo ni pinakadako sa kalibutan ng caterpillar. Makaon na ba? Malechon na. Tambuka sa caterpillar, uy, dagang kayo ng unod, ani ba? Grabe ka tambok sa caterpillar, piting lamia, ani, uy. La, tuyokon be, caterpillar, caterpillar. Lami ka ayo, lami ka ayo. Kalamian niyo, dako kayo ba? Karon, butangan ako ni Sus para lami kayo, lasa kayong caterpillar na ko ba? Tangan ako ni be, butangan ako ni. Daw, pahit-pahiyan diri ah. Wow! Lamian niyo, uy! Last na juga kayo ni akong caterpillar, bay! Wow! Lamian niyo, uy! Wow! Nanunood si sarap! Wow! Grabe nga sus ni, bay! Mula sa yun ni sa caterpillar na ko, bad ako kayo! Wow, crunchy na kayo ni oy. Apit na ni maluto. Action nakapagod diri dapita o pula-pula na po diri dapita. Andiri na lang. Tuyuko na yung kadili be. Wow! Tuyuko na tika, tuyuko na tika. Kalami na kaayo kakanon. Hala, naara di siya Arky diriya o. Naglitsun-litsun siya bay. Wow! Wow! Caterpillar, caterpillar, where are you? Where are you? Hala, dakwa na yung caterpillar. Uy, himsog, mang kaayo bay. Ay tama, mga ayo, day ko ka Arky bay. Manghatag, masiguro na siya sa kuha. La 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 la. Tama, tistingan ako pangayo bi. Arky! Hala! Uy, Ark, unsa na imong gibuhat, Ark? Murag lami lagi na nga litsyon. Unya akong lami, unsa may naa? Unsa din na nga litsyon, Ark? Karon palagi ko kitaan na. Kani siya? Mo ni siya ang pinakadako nga caterpillar. Walay mga kitaan niya kundi ako lang. Hala, dakwa day ana ka caterpillar, Ark no. Unsa kay lasa ana, Ark no? Mao gani apit na maluto, tisingan na kong kilaw be. Wow, lami ani. Lami kayo do, dinang lami kayo. Hala, tinuod, Ark. Murag crunchy lagi tong tinguga lagi, Ark. Mo gani no, lami man kay ning caterpillar day didang no. Hala, lamiya siguro ana, Ark no. Patilawad daw ko ana, Ark. Ha? Ikaw? Patilawon? Na, siniswerte ka. Kinsa data? Munsa data? Unsa ko? Di ba amigo ba yata? Atik-atik din kag amigo ha. Kaya naamang ko'y caterpillar. Mangayo na pug ka. Tapos imong daghanon. Tapos dili ko ni mo bilan. Ulit ba kay ka? Dili bang good, Ark. Makahulot po day ka ana, kataghan ana pod. Mahurot na ko ni oy. Ngano man dig maugmaan. Magbuot kay ka. Wala manggod ko nagbuot, Ark. Ang ako alang manggod makatilaw ko anang caterpillar nimo. Lamiya na, Ark, oy. Luyaw eh. Tulo-tulo ang laway ditang oy. Dili di ko mangatag. Ark, lain na nimo, oy. Gigutom gani ang tao no. Nagtanaw na gani ko si imo atubangan. Di gyapon ko nimo tagaan. Wala ka ako na ko pangitaan ni caterpillar niya. Tapos mangayo ra ka sa kuwa. Palingka mo tug imo. Mangita pa ka dito. Basig makita pa ka dako kaya ani dilang. Naa naman na sa akong atubangan. Nganong mangita ba man ko? Ala, unya, karon magtanaw ra ka, maglutok try mong mata ni tinanaw niya tapos palawayon ra ti ka. Lain na nimo, Ark, oy. Patilawag ko ana imong lechon caterpillar, Ark. Sige na, good, Ark. Ana lang good ka buok ko. Ala, sinuswerte, hawa ra gud diri tindang sa muka nimo diri oy. Palawayon ti ka be? Dili di ka muhawa, palawayon ti ka tudo. Dili di ka muhawa, oh. Kita kaya? Yuto na kayo, kansi kayo. Lain na, Ark, oy. Dili man ko patilawon. Malakaw na lang ko, oy. Na may mulakaw ka dito kay may di ko kapuko sa koalisyon caterpillar diri oy. Magtubod ra imong laway diri ha. Ako na pumutangan og sus be. Wow! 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 Butangan tog sus karon. Lasa na jud kayo. Hapit na ba ni maluto oh?
Karon, kulang na lang jud gamay para maluto na jud ni akong lechon caterpillar para lami kayo akong kaon. Wow, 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 sayangan aning lechon caterpillar. Ay, wala lang TL, kay lami kayo sa buwan ng kila, di ba? Karon, pula-pula na jud. Dilawan na po na akong usabi. Lasa na lang jud ni, maluto na jud ni. Wow, wow! Sagak sayang kayo! May agad ay, lasa ninyo kayo ba eh! Kami luto na! Kani si Arky ba kailain kayo, di jud siya manghatag bisag gamay lang good. Lagot kay kang Arky ha, basig nakaluoy na ko singot, tigapon ko nimo tagaan. Karon ka, impas jud na imong lechon karon, di jud na ako natulugan. Di day ka manghatag ha, pwes, ako din ng kawaton. Ay karon, magkuha na akong lechon tree. Ay, di man ni siguro ni maigong lechon tree, kaya ko mangukay ni ng caterpillar. Pero magkuha gyapon ko plato, kaya ron ibutang ako ni sa plato, dito na lang ko ni tantaron ako. Hala, to ara lagi unya, wa jud sa Arky, impas jud niya yang lechon caterpillar karon. Ako ng kawaton bi, tapos akong imukbang. Wow! Naarao! Kalamihan niyang lechon caterpillar! Uy! Wow! Impas jud ni karon! Wow! Kani! Kay luto kayo! Crunchy kayo ni ba? Karon, ako adjud ning hotdon aron makabalos sad kong ni Arke. Karon, ako ana ning mukbangon bi. Ni aon. Wow, crunchy kang giluto ni Arky nga caterpillar bay. Paldo-paldo jud ko ani bi. Hotdon ako ni bi. Butugan ako eh. Busang na ako ang siyabe. Bukan ako. Busog na rayo ko bay. Kami ay de sa lechon caterpillar no. Karon pa ko nakakaon ani ba. Karon, musibat na ko diri kay basin makabalik to si Arky ron. Impas jud ko diri La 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 la. Kauno na ako akong lechon caterpillar. La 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 la. Eh? Hala naman siya. Nawala na akong caterpillar. Asa akong caterpillar? Asa akong caterpillar na nawala ba na? Kasi nakuha lang akong caterpillar na. Wala lang ni napilit. Kumaya na lang ani o ikog man eh. Asa akong caterpillar ba na? Ikuha ko ratong ditang balang ko to tita ko eh. Ba't nila ka titanga kahit kang mama?